Albert Resiliusa Cano, mayong hapon, Pastor Chris, watching from Sabah Mission, Malaysia. Pangutana kung tuan natas sa langit na apa ba ang Trinity? Of course. Ang Dios igsuon walay sinugdanan o walay katapusan. Dinhi siya kaniadto sa walay pagsugod o dinhi sad siya umaabot sa walay pagkatapos. O kana nga mga persona sa Trinity igsuon o sa persona sa Dios nga mao ang tulo, no? Tulo ka persona sa usa ka pagka Dios. Kani ang Biblia igsuon imo makaplagan dinhi sa Salmo 20 bersikulo 2 mo gingon. Sa wala pa pagtunghaa ang kabukiran, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Okay? Siya gihapon ang gitawag natong Elohim. Plural na siya. Okay? Kaya makita nato des Genesis 1:26 igsuon pag-ingon buhaton na ang Dios mingon. Buhaton nato. Nagamit siya plural nato. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So, naa siya kauban sa pagbuhat og tao. Ang manulunda di kabalo mobuhat og tao. Busa ang kauban sa Dios naa ang tulo ka persona. Ang amahan, ang anak, ug ang espiritu. Ug ato kanang makita sa Mateo 28:19, panglakaw kamustibo kalibutan. Himua silang tinunan. Bautismuhi sila sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa espiritu. Mateo Kapitulo 3:14 ngadto 16, si Kristo bautismuhan ta siya ni John the Baptist. Magpabautismo si Kristo kan John the Baptist. Miingon si John the Baptist dili siya na malibad siya kay dili siya takos. Pero ningon si Jesus Christ, itugot lamang kini karon. Okay? So gahimo niya example yang kugalingon. Ug human sa bautismo, naukab, naitingo gagikan sa langit, ug miingon, mauni ang akong pinangga nga anak. So gitawag siya anak, lisod kayo nga tawgong kag anak, unya ang nagtawag dili amahan. Unya naggawas din ang salampati, may patong sa iyang abaga. Okay? So na ang gitawag nato og Trinity. So ang persona sa amahan, pagka-persona sa anak, pagka-persona sa Holy Spirit, usa ka pagka-Dios. Murag usa ka bulawan na tunaw na himong tulo ka mga singsing. Example lang na tulo ka singsing. Singsing number 1, singsing number 2, singsing number 3, pero siya gikan sa usa ka pagkabulawan. Usa ka pagka-Dios sa tulo ka persona. Okay? Daghang salamat nga na igsuon sa imong pangutana si Albert Resiliusa Cano.